What's up mga bitukon? Kini inyong maninay, Dora. Dora the Explosion. This is your boy Rihio, nga anak ni Neryo, nga taga Barrio, with Samuhong. At your service by nice lagi tag dress karon. Asa nakawat? Kawat gudang taon. Inatag mo ni Alan. Alan ba itong malaki? Wow! Shout out sa iyo, Lan. Wow. Sana all. Unsay sana all. Ganahan po di ka mo suotog ingon ani? Dili. Aw. Pero nice siya. Kisa day ilubong. Ilubong ng imong kuko nga patay. Porket nakasuot og itom. Ino na dayon nga mo atog taklod. Abi bitaw nimo. Galagot gikuan ang mga tawo gimantayon. Mga bugo. Sama gud anang nakakita nag tawo nga basa og buhok. Nya nakatapis. Inong pagyud og naligo day ka. Nadisgrasya sa motor. Natunga na ang lawas. Pangutanon pagyud og okay ra ka? Aw. Kana mga inana nga sitwasyon. Basig naniguro lang ba? Hoy. Wa ka kuyapi. Asa pa magagalagot? Basta i-share daw. Dagang ko gagalagutan. Okay. Galagot ko anang hanggaton ka nga mangaon daw kuno sa gawas or mag-inom. Di ay paghuman, ikaw ang pabayron. Agoy. Di man sabta ka panagang. Kanang makita ka nga muduulay ka sa iya ha. Iya dayong paspasan og gurot ang iyang gikaon. Nagtuo siguro siya nga mangayo ka. Pero siya paskang tangayo ah. Kailan ba hiluhan? Kanang inon ka nga wa kuno kay utang ka bubuton. Kay wala ka nagpautang sa iya ha. Unsaon? Ato lang pud nga wala gid kay kwarta. Samantalang katong ikaw nangulos og kwarta sa iya ha. Gitubuan pa. Really? 20% kaayo. Hala, kalain. Oh no! Kanang gaamot-amot mo para sa inyong kanon. Ikaw ning nagluto, imo nga tanan. Nibiya lang ka, kay naa kay gilakaw kadali. Pero sa imong pagbiya, wala nay pagkaon. Wala ka binli. Kabastos ba? Kanang gibawalan ka ba sa imong ginikanan nga maligo og suba? Kay lagi kuno basig malumos. Dayon grabe nga hanggat sa imong mga kababata na mangligo mo. Og nagpasalig dili ko na magsumbong. Pero tingala ka na lang pagkahuman, nawala nang usa. Tuwa naguna-una nagsumbong sa imong mama. Hala. Ako man ngi ang nagsumbong, ang gisumbong. Piti-piti lagi ang bunal. Ouch. Kinigyod ang makalagot. Unsa man? Kanang mag-uyab o magkabit. Pagkaburos sa girl, gidinay sa lalaki. Oh no! Nataw na lang ang bata, gidinay lang gihapon. Hantod ni dako na lang ang bata. Haskang liwata sa naong, sa pamarog. Gidinay lang gihapon. Kalami ba paniti sa uhin? Dayon isawsaw sa suka nga naisili ug asin. Unsa na? Mangga? Kana pong babae nga naburos o wala gipaangkon sa atong tao nga nakaburos. Kay tuwa gipaangkon sa taong adunay kaya. Sigurado na ang future ni baby. Kana bitawng babae nga nag-una-una og kiat sa lalaki ug sa diyang tumpangan o takmagon na sa lalaki, magpakimik-imik pa o magdili na hinuon. Really? Pila ra gyud untay pag-ingon og hala, patong nga ri. Kiat pa more. Kana pong tao nga muhirit pa. Bisag kabalo na siya atong tao nga nay uyab, uminyo na. Muingon dayog, magbulag mo ganyang kasado. Sila pa ka nga uyab pa lang. Kung minyo, sa papel ran sila kasado. Ug matigbasan bitaw. Ay. Inita oy. Oh, init bitaw kayo.
Katapad mo siguro ko. Satanas? Ay, grabe siya. Galagot po ko anang OFW na inig-abot sa abroad. Kalitlag change ang status. Ang menu before, mahimudayog balo, bulag sa asawa, o bulag sa bata. Nakabutang din sa iyong profile sa Facebook. It's complicated. Wag gabae. Galagot po ko anang bana nga gitugtan ang asawa manarbaho sa laing nasod, isip usa ka maid. Sa nasod pa gyud nga aduna nay gipang abuso sa mga amo. Sa bagay, paswertehay raman lagi daw. Baskog man unta og dili pungkol. Wala man gani tinimbangan. Na magic pa. Ug sugarol pa gyud dako. Agoy. Kalay ba iuli sa iyang ginikanan? Dapat lang. Kanang naalang-alang sa pagkadato. Mata pobre na dayong kaayo. Ilasan. Mura magwala giayo og kagidlay. Nakailad ang anak sa Amerikano. Hello Joe, are you a cam? Mura nagsikinsa. Kanang moingon og wala na kuno siya nahigugma sa iyang bana. Pero ilang anak niabot og usa ka dosina. Basin og sige kabuslot ang kondom. Kanang istrikto kayo panton sa iyang mga pag-umangkon. Pero sa iyang kaugalingong anak, dili siya ka disiplina. Kanang munaog sa gisakyan. Ningon dayon og hala, tibuok akong kwarta. Tapi sabi, bayaran na ta kaon niya. Thank you na. Kanang makakita og lalaki nagakiay-kiay sa paglakaw. Taas og buhok, nakakorti ang kilay, ng lipstick, galubad ang tingog, og nakapalda. Ingnon ba gyud og bayot kakol? Ang uban po diya, bisag na po ng gasyuom, nanguot og uhin. Kung dinay pa gyud nga, bayot sila. Basin og iya lang gyud ng habit. Uy! Kanang tao nga dili gabayad sa utang, dahil tuwa sa Facebook, nagkinambog. Wow! Feeling blessed. Wag gabae. Kanang imong pariente, nga mangulos og kwarta. Dali-dalion ka. Abi nimog na unsa o unsay emergency. Giinom raman di ay kay kuno birthday. Pag wala gay sapi, pagpuyo. Kanang tao nga dili kabalo mangumusta. Masyak ka na lang kay mangulam sa imo og kwarta. Agoy. Wa gabae. Wave pod panagsa. Kana si John Mox, Ado, Trowa, Nonoy, Taliban Brothers, uban pang SNB, Aspo Brothers. Suko po ka anak nila. Wala eh. Shout out ko nila. Tropang Miss Or, Jan Ladra, Boss Japit, Doc Aga, Randy, ug ang batang Bronzy, Bunny. Kinsam po na sila. Shout out po ko nila. Mga Saudi boy nga wa na katutoy. Wala ka oy. Unsa pa may kakalagutan mo? Kanang suguon ka. Nasa imong pag-abot, suguon ang pagka-utro. Labon, usahon na lang sa pagsugo. Kanang gikaon sa iring, ang sudan nga salin para nimo. Kay wala taklobe. Kanang gaisulod ang tsinelas sa sulod sa balay, nagrabi ka hugaw. Kanang nakay ka boardmate o ka flatmate na magtiayon o mag-uyab, na sigig away, sigig dabog. Kanang gihimo nagsampayan sa inyong silingan ang inyong koral. Kanang silingan ninyo nga gusto nila nga sila raning pwedeng magsabaay, unsa man dugay para mag-undang ani. Gamay na lang, yung narba kayo. Maglagot po ko anang patakal naglabay anang puton buds nga gayilo-ilo ra ba nga imong makita gawas tungod sa bintana. Ew. Kana pong dili mo lang kapunit sa hinubo nga sinina tuwa sa salog. Naa naman unta sa saktong buot. Ug gibulbul na nang hilos nga halas girl. Happy Mother's Day. Pasikat kayo nga post dito sa Facebook. Taas kay mensahe para kuno sa iyang inahan.
Pero ang tinuod, kusog kay magtubag-tubag, pasaway, dili pa gyud masugo. Hilas kayo, gayag-uyab na. Pero di pa kabalo mo labas sa iyang panty. Ala oy. Ikaw, unsa may imong kalagutan pod? Dagan ba ya? Pero nala ko i-share usa. I-share daw. Dili lang ko ganahan anang manghihi bitaw ko. Nga istoryahon ko. Labi na ka nang naitaw sa akong likod. Samot na nang tandugon ko. Tapi ko na akong mabaga. While nga gapangihi ko. Maulaw gud ang ihi mo gawas. Pwedeng ako muhawid. Galagot po ko anang upalit kag sudan. Dayon huyupon o paboruton ang silupin. Aya sudlan og sudan. Galagot po ko anang simbanaw, libak later. Oh no! Gawara-wara sa simbahan. Diyos nun kuno. Pero gabaton og pagdumot. Saman, humana ta? Oh, humana. Kay para makapangapi na ta. Galagot po ko anang mag-inom og kape. Nagatangag ang kutsara sa tasa. Makabuta ra ba na? Iyay. Makabutan na rin kape karon? Huh?